So, what's up mga guys? So, pila po takadlaw wala naka-video no? For today's video, sudlan may event. So, doon lang ang venue sa event karon mga guys. Nara diri sa may RTU. So, mga bag-o pa rin siya nga inland resort. Pakita na ko niya sa inyo ha mga guys no, kung asa na pitagion. Pero moadto pataog Mangga Gabayan kay akong kauban karon mga guys taga Jocorilya. So sigurado ko wala pa siya katuodan nga venue no. So syempre atoon yun na to para dili masaag kay sa iyo pa man pod. Wala pa mabod kayo nagdali. Kung namatikdan ninyo mga guys no, medyo nausab kami atong tingog kay natay ubo og sipon. Siguro kung ano ni siya, dala ni siya sa panahon mo init tapos ulan nagkalit. So sa mga kapwa riders baon jud ta perminti og raincoat. Kung wala tayong mga raincoat mga guys, pwede man ta makapalit sa ubang tindahan og cellophane nga dagko kanang pang isda. So pang depensa na lang po sa ulan, pa depensa lang po sa subaw-subaw no. So hello mga guys, na ako'y bad news o good news sa inyo ha karon no. Ambot o good news pa ni para sa uban, pero para sa kuha good news ni siya. O ang bad news dili pod kay siya ingon nga bad news gyud, gamay lang siya. Okay? So, mao na ni. So, nahon na to ang good news mga guys. The good news is makapabuhat na gyud ta og sticker. Ay, nag-sponsor no. Di lang siguro nato panganlan kay wala ta ka panangin sa iyaha nga i-appeal na to sa video no nga siya nag-sponsor. So makapabuhat na gyud ta bisag mga 100 pieces lang siguro mga guys, kay mao pa may makaya sa budget appeal layout. Daghang salamat sa atong sponsor. Thank you very much. And sa mga gusto pa mag-sponsor diha, dawat naman tagpila. And the bad news is wala pa tayong picture no nga buhaton og logo. So watch out sa atong sticker pohon. A few moments later. So mga guys, as I said kanina, tudaan ta mo sa among venue karon no, Princess Joyce Inland Resort. So kung diri mo magigikan sa Pucon Elementary mga guys, straight lang tanaw hantod mo abot ta og Tagum Medical Center, bagong hospital diri sa Tagum. Bali mo ni siya ang Bishop Regan sa una. So balhin man sila diri sa Pucon. So ang ilahang pangalan na ron is Tagum Medical Center. So diri ta mga guys patuo. So Tagum Medical City na mga guys. Gunggong! Barinig kita sa mukha! Sorry lang. So diri ta maagi no. Padong og RTU. So mo na ni mga guys, Tagum Medical City. So unahan gamay sa Tagum Medical City mga guys na ay pawala padulong og RTU. So diri tagi sa pawala. Then straight lang. A few inches later. So pag abot na to diri napita mga guys, mo na ni ang reklusado no. So pag abot na to diri napita na ay pawala diri ang padulong og Bermudez. So diri ta mga agi.
So kani nga dalan mga guys, lahos na siya sa phase 2 sa Bermudez. So ang Princess Joyce mga guys, ang venue na mo ron naara diri sa Pawala. So diri so nawala na ilahang signboard dito sa kanto, no? Murag nadugta na siguro to, or nalata na. So diri mga guys, makita ninyo na sila sa signboard, Princess Joyce Resort. So diri ta. So muna ni mga guys, no? Ang Princess Joyce Inland Resort. Sige. Sound of Funky, the tune of Happy Birthday, go! Again, the tune of Happy Birthday, go! One hour later. So, what's up sa inyo mga guys? So, gabi na pod, manamong event and medyo ulan siya mga guys, no? Dili ko sure kung klaro ba ito ang video. Kaya basignaan na po ni mga tulo-tulo sa tubig. Shout out sa ato mga followers and subscribers diha. So, daghang salamat sa inyong suporta, no? Puhon-puhon, makalugar ta, makababuhat na yung tag sticker. So again, daghang salamat sa tong sponsor. And sa umabutay pa nga mga sponsors, daghang salamat daan. Mudawat ko bisag pila, basta kinasing-kasing. Again, so wala pa ka-subscribe sa itong YouTube channel, please subscribe to our YouTube channel, Alzer Motovlog, and peace out!